Operasyon sa Municipal Health Office sa lungsod sa Cordova, temporaryong gisuspenso human nagpositibo ang usa sa ilang mga nurse. Samtang naka-lockdown usab ang fire station sa maong lungsod. Si Luan Mirondina sa report. Gikonpermar ni Dr. Efren Dico Jr., Municipal Health Officer sa Cordova, nga usa sa ilang mga nurse ang nagpositibo sa COVID-19. Usa siya ka 27 anyos nga babay nga taga Barangay San Miguel, kinsa na-assign sa decontamination team. Ang naasoy nurse naka-isolate na ug karong adlaw gikatakdang ipaubos sa swab test ang tanang mga personnel sa Municipal Health Office. Subay niini suspendido karon ang operasyon sa Municipal Health Office. Gani inyo makita, naka-standby lang ang duha ka mga ambulansya samtang nagpaabot pa nga mapaubos sa swab test ang tanan nila mga personnel ug mogawas ang resulta. Samtang naka-lockdown usab karon ang Cordova Fire Station, human unom sa ilang mga personnel nagpositibo usab sa COVID-19. Gipahimutang na sila karon sa isolation facility sa lungsod, samtang ang uban nilang mga kauban ipaubos usab sa COVID test. Dili sila kagawas. Kumbaga mo take call sila, unya mo relay lang sila sa information ngadto sa Lapu-Lapu. Kay kung naay i-respond ang Lapu-Lapu maoy mo respond. All of them are symptomatic sa time nga giswab na mo. At sa muang monitoring right now is all of them are ilang mga symptoms resolving na. So maski to nag-resolving ilang mga ipamati, continue gyapon na mong monitoring and possible nga iswab na mo sila balik po. Gihatagan na og food assistance sa lungsod ang mga kabanay sa mga COVID-positive patients, samtang gipaubos pa sila sa home quarantine. Sa pagkakaroon, aduna nay 28 ka mga COVID-19 case sa Cordova ug duha niini ang naka-recover na. Uban ni Godfrey Relien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.